Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayri 47. Dismissed Mandawi City Mayor Jonas Cortes. Gi-endorso ni kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ni klaro nga wa ni balik sa partido PDP Laban. Mga napakan og iring og iro sa dakbayan sa Lapu-Lapu, padayong misaka. 24 anyos nga anak na dumbag sa kaugalingong inahan, gisiko. Pagpangulata sa upat ka mga lalaki sa usa ka motorista sa Basak Merkado, dakbayan sa Lapu-Lapu, nahuli ka. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas ng mga balita ug opinyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang Sayri 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, dismiss Mandawi City Mayor Jonas Cortes, gi-endorso ni kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte, uban ang mga kanhi mayor sa Cebu Tri-Cities. Apan ni klaro si Cortes nga wa siya nibalik sa partidong PDP Laban. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Malaypayon si dismissed Mandawi Mayor Jonas Cortes nga giendorso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Matod ni Cortes nga dako kini og tabang kaniya hilabi na sa iyang mga nasinati nga mga hagit nga misangpot sa iyang pagkasuspenso og dismissal. True leadership transcends political party lines. Unya nalipay kog dako si kinsa man si Jonas Cortes nga mobalibad kung iindusar ni especially sa atong former president, no? Digong nga dako kay ito na kung garbo ug dungog. Apan giklaro ni Cortes nga wala siya mibalik sa PDP Laban ang partido ni Duterte. Makahinumduman nga siya ni resign sa PDP Laban Mayo ni aging tuig human sunod sa pagbiya ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Klaro kay no tataw nga kuan gito purely endorsement. Ang katong activity dili lang kay solely proclamation sa PDP senatorial balls. Apil na ang endorsement sa mga kandidato nga gipaluyuhan ni Presidente Rodrigo Roa Duterte sa nagkalain-laing probinsya, siyudad o lungsod. So, that's it. Matod ni Cortes nga siya nagpabilin nga ubos sa One Cebu ang partido ni Gwen Garcia. Dugang paniini nga ang Team Mandawi adunay lain-lain nga affiliations. Lakip na ang Partido Liberal ng Pilipinas ug Aksyon Demokratiko. Bisan pa maniini, iyang gipasabot nga siya mosuporta sa pipila ka mga kandidato nga senador gikan sa PDP Laban tungod sa pagtabang nila sa Mandawi ug mga higala niya panahon sa iyang pagkakongresista. Gawas kang Cortes, giendorso usab ni Duterte si Attorney Rigel Oliva, ang congressional candidate sa Team Mandawi. Very significant, no? Kay we all know how popular President Duterte still is in the hearts of the masses of the Filipinos, and not only among the masses, bakit makumpara mo gud nato ang both administration kung unsay nahitabo karon og kaniadto. Og nakita gud nato ang big huge difference, especially on peace and order and security among people. Samtang sa syudad sa Lapu-Lapu, giendorso usab ni Duterte ang Team Diretso, gipanguluhan ni kanhi Mayor Paz Radaza. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Commission on Election 7 miyawhag sa mga kandidato sa nasudnong posisyon nga makig-alayon sa LGU una mangampanya.
Samtang subsub na ang pagsubay sa mga campaign materials, ilabi na kadtong wala sa saktong butanganan. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Laumang paimuslan sa mga kandidato sa pagkasenador o party list ang pagpangampanya dinhi sa Subo nga dunay 3.4 milyones ka mga botante. Maong miawhag ang Commission on Election 7 ngadto kanila nga magkigalayon sa mismong lokal nga kagamhanan o na magpaygayon og political rally. Mato di Regional Director Attorney Francisco Pobe nga pinaagi niini mas mahapsay ang pagpatuman ilabi na sa security detail. Mainungdanon alang kanila nga sundon sa mga kandidato ang mga gipatumang lagda bahin sa pagpahigayon o mga dinag kung kalihukan. Makita ninyo, hapsay man, malinahon, and in fact dili bagyud kaayo nga kanabang ibutang nato nga massive or full campaigning na ang mga national candidates o ang party list. Kung makita nimo murabag ka ng kuan lang, pipila pa lang ang ninaog diri sa dakbayan sa Sugbo and even in the province of Bohol. Apil silang isubay ning pagpangampanya mao ang pagplasta sa mga campaign materials ilabi na sa mga wala nakabutang sa saktong pwesto. Sa milabayng semana, daghang mga posters ug tarpaulins ang gipanglangkat gikan sa punuan, poste ug ubang layo na sa common areas. Mumipahimangno si Pobe sa mga kandidato nga mosunod gyud sa mga lagda aron di mosangpot sa pagduso og reklamo ngadto sa COMELEC o sa korte. Ang Commission on Elections upon identity mo issue nami og notice sa mga partido kandidato nganong gibuhat nila na nga kung mahimo within 24 hours ilang tangkason personal ug ibalhin dito sa common poster area, otherwise mapugos kami pagpadala dito sa Manila nga paisyuhan sila og show cause order nga nganong dili sila pamtangan og silo. Gihan sa COMELEC ang inisyatiba sa ubang LGUs diin, sila ang nangunay sa pagpanangtang sa campaign materials. Maong giawhag usab ni Provincial Election Supervisor Attorney Marcel Sarno ang uban nga mosunod na usab sa maong inisyatiba. Naroon nga ang kanang sa gitrabaho nga Operation Backlash sa Commission Election, that is implementation sa atong COMELEC laws, but it does not also stop sa implementation sa local government units sa ilahang mga ordinance such as anti-littering. Navarro, CCTN News. Gipahigayon kagahapon ang Cebu People's Caravan Against Impeachment ni Vice Presidente Sara Duterte. Gipasyugdahan ang kalihukan sa Cebu Maisog Core Group. Katuyuan sa grupo nga mapalanog ang kasuko o kasagmuyo ngadto sa mga nipirma nga mga kongresista o sa grabing korupsyon sa nasod. Alang sa grupo, daghan pang mga isyu nga ngayong unahon sa pag-atiman sa gobyerno, inay ang impeachment complaint. Kinisama na lang sa kamahal sa presyo sa palaliton, edukasyon o sweldo sa mga mamumuo. Duha ka mga sakyanan, usa ka motorsiklo ug laing usa ka drone ang gitulong sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ngadto sa Lapu-Lapu City Fire District. Mato ni Mayor Junior Dahong Chan nga walay sakyanan nga magamit ang mga kabomberohan sa ilang pagresponde sa mga emergency maong mahinungdanon ang paghatag kanila sa maong mga sakyanan. Samtang ang pag-donate og drone nagtinguha nga dali nang ma-assess sa mga kabomberohan ang sitwasyon sa nasunugang dapit aron mas paspas nga mapaong ang sunog. Dugang sa mayor nga ang gipamalit sa drone ug mga sakyanan gikuha sa Fire Code Fees Collection nga lakip nga gibayaran sa mga negosyante kung magkuha og business permit. Bukal Glenn Anthony Soco hug tanong miauhag sa Social Security System kon SSS nga ihunong una ang gipatumang uminto sa kontribusyon sa ilang mga sakop. Nanginahanglan siya o gaigong rason sa pagpatuman niini. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Nanginahanglan og dugang pang rason si Bukal Glenn Anthony Soco sa 6th District bahin sa gipatumang aumento sa kontribusyon sa mga sakop sa Social Security System kon SSS. Gipagi niya sa resolusyong giduso sa Hunta Provincial ang panawagan ngadto sa SSS nga ipahunong una ang dugang 1% sa bayranan matag buwan. Ning tuiga, gisaka ngadto sa 15% ang contribution sa SSS gikan sa kaniadtong 14% sa milabayng tuig. Pinasubay among pagpatuman sa aumento ubos sa Republic Act 11199 kon Social Security Act of 2018. Nakita ni Soco nga nagbaguod na ang halos mga miyembro sa SSS
sa maong kontribusyon nga kada buwan ng gikaltas. Gani sa budget deliberations ni gawas man na nga gikuhaan og pundo sa Kongreso ang SSS, ang PhilHealth ug ang uban nga mga agencies kitong dako na kay sila pundo. No, gikinahanglan. Now they have to explain to the people. Di lang kayo nga ditso na lang bitaw nga tungod lang kay balaod na or mandated na siya. Daan ang depensa ang habig sa SSS sa uluhan nga pinaagi sa dulan 200 pesos ga aumento sa monthly contribution. Lauman nga mataas-taas pa ang operation sa mga buhatan ingon man magpadayon ang mga benepisyo. Maong laumang madugangan og kapin 50 bilyones pesos ang collection sa SSS karong tuiga. Apan, dili paigo alang ni Soko among pagpasabot, mong kinahanglanon pa ang makutim pag-review. Sanglit na kaapekto man kini ilabi na sa business sector tungod sa taas nga bayranan. Total ni siya og mga 50 billion, unya 18 billion ra ang ilang magamit niini para sa madungag sa retirement benefit. Gawas ni ana, dako kay sila og surplus reserves, no. Base lang sa nisad sa mga report nga akong nakitaan. Sa higit mapasar ang maong resolusyon, ipadangat niya kini ngadto sa buhatan sa SSS aron may usa-usab sa panawagan gikan sa ubang mga magpapalaod. Gian Navarro, CCTN News. Musunod, 24 anyos nga anak lalaki na numbag sa iyang kaugalingong inahan, gisikop. Kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Discover the beauty of the Philippines. Country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay.
Balik sa ato mga balita, mga napakan og iring og iro sa dakbayan sa Lapu-Lapu nagpunsiso kalos matag adlaw sa City Health Office. Sa buwan sa Enero niabot na sa kapin 2,000 ang natala sa buhatan itandi sa milabay nga tuig sa susamang buwan. Ang kasayuran ihatod ni Cristel Joy Filerca. Halos matag adlaw magpunsisok ang mga taong napaakan og iro og iring gawas sa Lapu-Lapu City Health Office. Maglinya sila aron magpa-inject og anti-rabies vaccine. Sama na lang kaganihang buntag nga napuno na usab ang tent nga anaa gawas sa mong buhatan kung diin didto nagsugod ang linya. Nakita ni Dr. Agnes Cecil Realiza, ang pangulo sa mong buhatan nga aduna gyud pagsaka sa mga animal bite cases sa dakbayan kung itandi sa nilabay nga tuig. Sa ilang datos niadtong buwan sa Enero ning tuiga, nakatala sila og 2,620 nga nagpa-inject og anti-rabies vaccine. Mas taas kini sa Enero tuig 2024 nga nakatala lang og 1,693. Gipasabot ni Dr. Realiza nga kini tungod kay mas nahibaw na ang katawhan sa ilang angayan buhaton o galing mapaakan o makamrasan sila og mga mananap. Aware na gud sila nga bisan kanang garas lang, no, kanang taas silang awareness nga magpa-check up gyud, no, sa kanang ilang kaso diri sa treatment center. So kana bitaw every day daghang magpunsiso. Ang first dose sa anti-rabies vaccine gitanyag nga libre sa City Health Office. Apan libre ang upat ka dose sa mga active members sa PhilHealth kung ugaling nalakip sila sa Category 3, sama na lang kung ang ilang pinaakan anaa sa tumoy sa mga tudlo sa kamot og tiil, dapit sa ulo ug kung namatay ang nagpaak nga iring og iro. Usa sa mga naglinya kaganihang buntag ang 36 anyos nga si Mary Chris Bangatungan, uban ang iyang 3 anyos nga anak nga si J. Marco Sevilla nga mo'y napaakan og nakamrasan og iring sa ilang silingan. May na lang kay miyembro silang duha sa iyang bana sa PhilHealth. Matod niyang dakong tabang na kini para kanila kung malibre ang pagpa-inject og anti-rabies vaccine sa ilang anak. Okay, sa kawadon karon mas may libre. Lisod tayo sa MIPSA, hinay kay trabaho. Hinuon gibutyag ni Dr. Realiza nga adunay posibilidad nga himuon ng libre ang upat ka dose sa anti-rabies vaccine para sa mga residente sa Lapu-Lapu City. Matod niyang nagpaabot pa sila nga moabot ang ilang gipamalit nga mga anti-rabies vaccines ug ilaw sa kining planuhan aron nga dili sila mahutdan hangtod sa tunga-tunga sa tuig. Depende sa among pag-compute kung mahatag yun na mo, pwede yun na mo mahatag ang full dose. Pero kung yun, kay everyday daghan mo kay pasyente, nagkadaghan din ang pasyente everyday. So munang kanaging amo pong kanang badabana nga amo ang tambal matagaan jud ang tanan, dili jud mi mabakante jud ba. Cristel Joy Filerca, CCTN News. Kabilin alang sa dakbayan sa Sugbo, mas gipaligon ni Mayor Raymond Alvin Garcia nunot sa kasaulugan sa ika-88 nga charter anniversary. Usa sa mga kalihukang gipasiugdahan sa city government maong 11 Chorizo Festival. Ang kasayuran hato ni Gian Navarro. Karong nagkaduol na ang kasumaran sa ika-88 nga charter anniversary sa dakbayan sa Sugbo sunod simana. Gipakusga ni Mayor Raymond Alvin Garcia ang kabilin kun heritage alang sa dakbayan. Isipag ilan na usab sa kabilin nato mga Sugbanon, gisaulog karong adlaw ang 11 Chorizo de Cebu Festival. Gituyo sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kun DVMF among kasaulugan aron pag-ila sa local product nga nimong kabahin sa kasaysayan sa syudad. Gipakita atubangan sa Cebu City Hall ang managlaing mga meat products nga hinimo mismo sa managlaing mga meat producers sa dakbayan. Sumapa ni Mayor Garcia nga kinalang ipasigarbo usab ang maong matang sa produkto diin gawas nga luwas ang pagkahimo nakahatag usab og panginabuhian sa uban. We also hope na dugay na makainin chorizo making. So we are ako bitong ipapangita ang original yun kung makitaan pa ni. I also want to give intangible awards, no? Intangible heritage. So muna ni siya mga tao nga naghimo lagang which we gave last time. So why not ang naghimo sa chorizo? Diba? The original na unsay pangalan ni nahimo sa chorizo di Cebu. Apil usab sa pagpasigarbo sa Cebu City Government mao ang mga heritage sites sama na lang sa Magellan's Cross ug uban pang mga dapit. Nagpaigayon usab sila og Charter Day art exhibit nga napakita sa kontribusyon sa mga Sugbuanon sa natad sa arte ug kultura.
Di usab gipakita ang mga pambatog gikan sa Subo nga nailhan usab og nabantog sa kalibutan sa managlahing field. Tipik og kabahin lang sa pagpalabi sa kagamhanan sa syudad alang sa kabilin sanglit gipatuman nila ang Cebu City Heritage District Ordinance of 2023. Namutay Heritage Awards, di ba, wherein we give recognition to built heritage or tangible heritage. So kani mga Magellan's Cross, ang katong nag-maintain sa kaning museum sa Basilica, etc. These are atong hatagan og ano kaning nag-maintain sa Yap San Diego. Usa-usab sa mga gitinguha kung isgutan ng kabilin mao ang gidusong pagbalhin sa City Hall ngadto sa SRP aron himuong museum ang kasamtangang nimutangan sa seat of government. Gilaw man ni Garcia nga mapatuman kini labing sayo sa tuig 2026. Gian Navarro, CCTN News. Moabot sa 40% ang nahimo sa kagamhanan sa syudad sa Subo aron pagpasiminto o pag-aspalto sa ubang nga kalsada. Sumapa ni Konsel Jerry Guardo nga gipaspasan ang pagpaayo sa mga kalsada subay na sa daghang mga hangyo gikan sa managlahing barangay ning syudad. Dugang pa sa chairman sa Committee on Infrastructure nga gihatagan na og pagtagad ang pagpaayo sa mga kalsada sa sudlunong bahin sa kabarangayan. Gigahinan kini og igong pundo gikan sa Cebu City Government ingon man sa Department of Public Works and Highways sa syudad. Ginahanglanon nila ang dugang pa nga mga dump truck aron mapaspasan ang pagtrabaho sa mga kadalanan. Traffic Enforcement Agency of Mandaue mopahigayon og laing amnesty program alang sa mga na-impound nga sakyanan. Subay kini sa tinguha nga mahawa na ang puno nga impounding area sa team. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Napuno na ang ground floor sa kanhi merkado sa Mandaue nga mausab ang impounding area sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue kun team. Tungod sa tinguha nga mahawan kini, nagsugyot ang Mandaue City Traffic Board og laing amnesty program sa mga na-impound nga sakyanan sa tuig 2023 o mas dugay pa. Si Hil Rituya niingon nga ang proposal ay pasang ngadto sa sangguniang panlungsod. Ang programa gisugyot nga molungtad og 3 ka buwan. Mainly to decongest sa mo ang kanang nagtipunog na diha nga kanang impounding area kay ubay na gyud tuod. Then second is kanang makatabang ta sa ato ang mga kanang mga katong mga owners no atong mga impounded vehicles nga dugay na sang naghinam-hinam ba nga mabalik sa ilaha. Ug sa gisugyot nga amnestiya, ang mga tag-iya og sakyanan mobayad lang og 1,000 ka pesos alang sa ilang storage fee. Ang storage fee nagkantidad og 100 ka pesos ngadto sa 500 pesos matag adlaw depende sa gidakon sa sakyanan. Giklaro ni Rituya nga ang amnestiya alang lang sa storage fee ug ang mga tag-iya kinahanglan gihapon mobayad sa ilang traffic violation. Kay that's we're accountable ana nga kuan kay imo man nang sala magina nimo sa imong ginambayaran, ang storage lang among gitagaan and that's very specific unya puhon sa ordinance na to. Ang dakbayan ni pahigayon na og susamang amnesty program ni adtong tuig 2023. Dugang panirituya nga human sa amnesty program, plano sa syudad nga ipasubasta ang mga nahabiling wala na claim nga mga sakyanan. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Anaa pa sa mayong kondisyon sa panglawas si Pope Francis suman nga naigo sa bronchitis sa nakalabay nga adlaw. Tulo ka adlaw nang nagpaalim sa tambalanan sa Roma ang 88 anyos nga Santo Papa human naglisod sa paginhawa sa milabayng semana. Suma pa sa buhatan sa Santo Papa sa Vatican City nga gitambagan una sa mga doktor nga mopahuway una gikan sa naandang kalihukan. Gipasalamatan ni Pope Francis ang mga Katoliko nga nag-ampo alang sa tumang kaayuhan o pagsabot nganong wa ni salmot sa nakalabay lang nga mga santos nga misa sa St. Peter's Basilica. Nagpadayon hinuon ang iyang pagpaubos sa pharmacology therapy samtang nakahigayon sa paglihok-lihok sud mismo sa tambalanan. Mosunod, pagpangulata sa 4 ka mga lalaki sa usa ka motorista sa Basak Merkado Lapu-Lapu na huli ka. Kanaog daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47.
para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-Sinisibu. Sinisibu, Sinisibu. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your home. Sinisibu. Sinisibu, Sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibu. Sinisibu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Sinisibu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibu. Ang kinabuhi puno sa hagit. Sumpil na ka, Dria! Ay, pag-inarte! Nagdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa ganit ka kayo? Nagpuyap-puyap na ka? Kinsa man ang masakitin ako din ay karoon na kinsa. Kung sibuti mo'y pasabot, Daddy. Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay imong mga babae. Kasuko. Yung nangangarado pa. Lumoy ka ni Papa. Apan bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga laman, hanap na. Dear Tatay, Tunog na unlod na. Nganong handungan. Wailaing pagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon na tayo relasyon kang Jesus. Hangtod sa layan natong panaguban, daghang salamat siya. Tunog na unlod na. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease.
your hater. Balik sa ato mga balita, 24 anyos nga anak gipadakop sa kagalingong inahan human nanumbag sa dihang nga giyaw-yawan siya nganong kadlaw na siya nga niuli. Ang mao nga dinakpan nangayog pasaylo siyang nahimo diin mismo ang inahan maoy nagbantay sa iyang anak. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Di ay anak ka wala na makagbanta sa yaw-yaw sa iyang kagalingong inahan. Aga misumbag kini sa 44 anyos nga ginang alas 6:30 sa buntag na Domingo sa sitio Kabungahan na Barangay Busay sa Dakbayan sa Sugbo. Ang nabalog sa Mabulo Police Station gilangan si alias DJ, 24 anyos, dunay ka-live-in partner nga nagpuyo sa mga dapit samtang ang biktima nga nakaangkon og bunog sa naong ug ulo mao si alias Gina, 44 anyos. Matud ni Police Chief Master Sergeant Enrique Manulong, ang investigador sa mong kaso nga gipabantay sa suspitsado ang iyang inahan sa iyang 5 pakabuan nga anak kay doon na kinigilakaw. Ang kaipon sa suspitsado gingo nga magtrabaho kini magabii nga tungod ani siya ang magbantay sa bata. Apan na malihog ang suspitsado nga pabantayan siyang inahan ang iyang anak. Apan kaadlaw na naabot ang suspitsado nga tungod ani nagyaw-yaw ang biktima gubikan kay doon na pa sila ang gitrabaho. Dinhi na nasuko ang suspitsado ug iyang gisukmag ang iyang inahan makatulog ka higayon nga resulta sa pagkaangol ug pagka-black eye sa biktima. Dili lang matud pa kini ang unang higayon nga gisukmag sa suspitsado ang iyang inahan sanglit sa balabay nga mga buwan gipatiran usab niya kini tungod sa kalagot niini. Giangko ni DJ ang sayop nga nahimo ngadto sa iyang inahan niadtong tungura kay matud niya nakainom siya. Iyang gibutyagan ni apas siya sa iyang kaipon sa trabaho. Gumikan kay wala kini mouli niadtong Pebrero 14 sa Valentine's Day nga unta magselebra sila sa ilang gugma. Pag-abot silang balagi kambras matud pa siya sa iyang inahan tungod sa kalagot nga kadlaw na siya nga nakauli apan wala niya tuyuan nga masumbagan niya. Itong arestiwan, uli itong February 14. Yeah. Kainom sa ko. Uli na ko. Pag-iyawan ko kay. Di trabaho yung pare sa ito, sir? Mga yung yapas. Yapas na sa trabaho. Giyaman ko. Kainom ko. Ito, nagabunag balay. Iyawan ko sa mama. Tambras na niya. Pero tuyuan na. Pinatapos yung kabog mo. Ang inahan siyang bahin dili na pasakag kaso siyang anak apan niya matod pa kining papaulion sa Zamboanga tungod kay tuwa na dito nagpuyo ang amahan niini. Arnold Bustamante, CCTV News. Napalgang wala na ikinabuhi ang usa ka lalaking libod suroy sa Kinalunsan River sa N. Bacalso Avenue, Barangay Mambaling ning Dakbayan sa Sugbo. Giila kini sa mga otoridad nga si alias Tias. Hingkod ang pangidaron nga nagpuyo sa Barangay Mambaling ning Dakbayan. Nadawat sa Mambaling Police Station ang sumbong bahin sa maong tao nga napalgan sa sapa nga daw sa wala na ikinabuhi. Sa investigasyon sa kapulisan, gituwan sa mga residente nga natagak ang libod suroy sa sapa gikan sa taytayan samtang natulog. Kasamtangan nga gipahimutang sa usa ka punerarya ang lawas o gipaabot nga kuhaon kini sa iyang mga kabanay. Duha ka minor de edad nga babae malampuson nga naluwas sa mga sakop sa Women and Children Protection Center, Visayas Field Unit 7. Samtang nadakpan ang ilang 33 anyos nga inahan tungod sa kasong online human trafficking sa isla sa Olango, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Malampuson nga rescue sa mga sakop sa Women and Children Protection Center, Visayas Field Unit ang duha ka magsuong babae nga nagpangidaron pa og 15 ug 13 anyos o gapakasikop sa 33 anyos nga inahanini nga nalambigit sa online human trafficking dito sa isla sa Olango, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang information officer sa Lapu-Lapu City Police Office, nga nahitabo ang undercover entrapment operation netong Huwebes, Pebrero 13, 2025 sa Barangay Santa Rosa proper sa balay diin na nagtrabaho ang suspitsado isip tigluto og cake. Medugay si Torres nga sa Hulyo 2023 pa na monitor sa WCPC ang illegal activity sa suspitsado nga tungod ani hugot ang gihimong monitoring sa kapulisan kaniya sama sa pagkuha sa mga ebidensya. Matag pakita sa pribadong bahin sa lawas sa iyang anak, magbabayad kini og tag 2,000 pesos. Human makuha ang tanang ebidensya, midusad una sila og transaksyon pinagi sa usa ka pulis nga nagpatuo nga customer. Gihimo dayon ang entrapment operation sa mga operatiba dala ang warrant to search, seize and examine computer data kon WSSECD sa balay sa suspitsado dito sa sitio Puo
Barangay San Vicente, Isla sa Ulango, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Atol sa pag-search sa panimalay niini, nakuha sa mga operatiba ang usa ka unit sa cellphone nga magigamit sa online na human trafficking. Lagip na ang laing cellular phone nga gihuptan sa suspitsado. Ang duha ka minor na nas kustodiya sa Center for Women and Children sa Department of Social Welfare and Development Field Office 7 aron ipaubos kini sa medical and psychological assessment. Samtang ang suspitsado na kini kasamtangan ang gitanggong sa Police Station 1 sa Lapu-Lapu City Police Office ug gipasakaan ang kasong karapasan sa Section 4A sa Republic Act 11862 kung ang Expanded Anti-Trafficking in Person Act of 2022. Midugang si Torres ka kanadto pulos mga langyaw ang customer sa suspitsado. Apan sa milabing tuig na monitor sa WCPC nga modawat na usab siya og mga customer nga mga Pinoy. After atong police nga ni transact is per transaction is 2,000 kada pakita og lagway. Bisa to ang sa surveillance ni sa police to sa WCPC is mo kagat mo sila Pinoy di mo kagat sila foreign national pero sa pagkaron sa karon is mo dawat na sila sa Pinoy lang matransact. Tungod sa mong kalampusan gikalipay sa hepe sa Piero 7 Police Brigadier General Rodrigo Maranan ang pagkasikop sa maong inahan ug bisaad kini nga ilang ipadayon ang hugot nga monitoring aron mahatagan og proteksyon ng mga inosente kabataan sa Central Visayas sa online human trafficking. Iyausab nga gidayeg ang mga pulis sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa WCPC nga may nag-lead sa operation nagipna ang buhatan sa City Prosecutor ug ang DSWD Field Office 7 subay sa malampuson nga operation. Arnold Bustamante, CCTV News. Nasigpatan sa kamera ang pagpangulata sa upat ka mga lalaki sa usa ka motorista sa Basak Mercado Road, Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong miaging semana. Makita sa CCTV footage nga usa ka motorista ang kalit lang nalamba samtang nagsubay sa dalan. Daling ni Dol ang usa ka lalaki nga nagtrabaho sa usa ka burger stand aron pagpabarog sa motorsiklo. Apan pila ka gutlo ang milabay, adunay nihunong nga sakyanan og usa ka motorsiklo. Makita nga gikomprontasi sa grupo sa lalaki nga nalamba og dayong pangulata. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga wala pa nagpa-blatter silang buhatan ng motorista o wala pa usab mailhi ang grupo sa mga lalaki. Nakuhaan og duha ka pakiti sa gituhang shabu ang babae nga miduaw sa ka person deprived of liberty sa Mandawi City Jail Male Dormitory sa sitio Dungguan, Barangay Basak niadtong nga Sabado. Matod sa BGMP Mandawi nga miduaw unta si alias Lorna sa usa ka PDL nga si alias John Cres nga nabilanggo niadtong Disyembre 6 sa 2023 sa kaso nga illegal nga drugas. Tungod niini gimaduan ni Jail Superintendent John Conrad Marcelino Basilio ang jail warden sa Mandawi City Jail ang iyang mga sakop nga pahugtan pa ang pagbantay sa pagrikisa sa mga dalaw aron dili makalusot ang mga kontrabando. Kasong kalapasan sa Republic Act 9165 ang atubangon nga kaso sa dinakpan. Mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes, sangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.